Maayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, kuyog ni CB, kini si Leo Lastimosa. Dapit ninyo sa lain natong sugilanon karong dayong kilom-kilom atong gitaytulan og si Choi. Usas labing suod na kong higala, kauban ako sa media, si Choi Turalba, namatay ganin ng alas 5 sa kadlawon tungod sa cancer. Una nakapahibaw na ako ay tungod siya sakit akong laing suod nga higala, masuod pa niyang higala nga si Sir Manny Limtong. Umato ni Sir Manny nga nakugang siya pag-ayo sa diagnosis sa sakit ni Choi Turalba. Ang asoy ni Sir Manny nako pasaylua ang akong tinubdan mahitungod sa mga detalye sa kamatayon ni Choi Turalba nagikan sa laing mga tao kay sud na sa daghang katuigan wa na may istorya ni Choi Turalba. Di man maayo no nga atong hisgutan ang tanang mga detalye, pero tuguti ako siyang hinumduman ug pasidunggan sa iyang tanang natampo sa akong kinabuhi, isip higala, isip sakop sa media, isip iyang kong giisip nga paisano nga bulano, igso nga bulano. Matod ni Sir Manny, si Choi kuno nag-dinner kuyog sa iyang asawa nga si Michiko. Ako ning kumpare ug kumare si Choi o si Michiko kay ila kong gipapugo sa usa sa ilang mga bata. Nag-dinner no sila. Si Choi siyang paborito nga steak mo iyang gi-order. Pagkahuman ko niya og this was a few months ago. So pila ra gyud kabuan ang kalit kay ni ang kamatayon ni Choi Turalba. Pagkahuman ko no, uli na sila sabay, isakit yan tiyan. So yung gipasangilan ng steak. Iya lang ko nung giagwanta, pero pertig ko nasakita si tiyan. So pagkaugma, nagpa-check up sila sa doktor. Iyan, isulti nga, Dok, nisakit akong tiyan human sa among dinner. Akong duda nga tungod na sa akong gi-order ng pagkaon. So pag-check sa doktor, himuhan siya daghang mga labs. Doon natin lang kita ng doktor nga nakapaduda ba niya. So himuhan ng daghang mga laboratory tests si Choi Turalba. I think humas pila ka adlaw kay ang laboratory daghan ba ya giingnan siya doon siya cancer. Stage 4 ang cancer ni Choi Turalba. So iyang usa labing suod nga higala si kanhi Cebu City Mayor Tammy Osmeña. Iya din gisultihan ang iya mga suod nga higala sa iya sakit. Ingon si kanhi Mayor Tammy Osmeña, doon siya doktor na taga Hong Kong na iyang tawgon aron nga ususi unsay chances ni Choi unsay labing maayo nga paagi sa pagtambal sa iyang cancer or second opinion, cancer pa gyud o na lain ng mga kakulian. Salamat siya ni kanhi Mayor Tammy Osmeña. Sunod na ko nadunggan na sugilanon mahitungod ni Choi. Actually, si Sir Manny ni una ko tawag ito kay nag-uol ba sa sakit. Pero sa hinungdan nga di lang sana ako itugaan ninyo karong hapon. Wag yun ako siya tawagi. Lain na mong higala ni Choi, babay na sa labing matahom din sa Subo. Nisulti na ako na nakatambong ni siya sa haya, CB Girl. Nakatambong na siya sa haya ni Lee Quintanar, ang among bantugang newscaster sa DYLA, na musali siyang newscaster sa DYRC, kung siyang bana na si June Quintanar. Sa haya ko ni Lee Quintanar, kita sila ni, primero wa siya kaila, pero ang tingog ko tingog man ni Choi Turalba, sus paglingit ko niya, di na siya kaila. Nausab ko nagway ni Choi Turalba. So namutan siya na ako, kung saan na kayo nahibawaan sa sakit ni Choi? So ako siyang isultihan sa kung nahibawaan, sus maudi ay, ingon siya. Di nagigulog kang kaila ni Choi Turalba. Tungod ato katawgon no nabagid ko niya bang mangumusta ko, wa jud ko mo tawag.
And then, ako lang sunod na hibawan, si Choi Turalba, dito nag-Hong Kong. So kung patano sa Manggis, dito siya sa doktor ni Kanhi Mayutami Osmeña, siya dili. Kay dito kuno sa Hong Kong, lisod kuno kay pag-appointment ng mga doktor ba. Kay mulinya ka, labtan ka pila ka buwan sa pagpaabot. Kaya tungod sa urgency, sa kaseryoso sa kahimtang ni Choi, nahibawan sa Malacañang. Gisultihan man niyang iyos mga higala niyo. So labing suod nga higala ni Choi Turalba, kining nagsuon si Senador Aimee Marcos, nga may labing suod sa pamilya Marcos, o si, of course, Presidente Ferdinand Marcos Jr. So, gigamit nos Malacañang ang atong Consulate General sa Hong Kong, nakakuha sila ng appointment. So, ahead of the other patients, si Choi Turalba, dito na sa Hong Kong. O, nisultihan ko no si Choi nga, mauto ang paagi sa pagtambal, i-chemo siya, o niya, kaya di na ko no safe sa iyang pangidaron, kapi naman nagsitenta si Choi ang operasyon. Mauto ang katapusan ko na ibawan sa iyang kahimtang. Kaganin ng buntag, nakugang na lang ko, si Sir Manny sa nagpahibawan ako na patay na si Choi Turalba. In fact, nanawag si Sir Manny na ko, katubag sa kong telepono, ang iya ng chat mao ay akong nahibawan. Nagkana kayo ni pasubo ni Choi Turalba. So na-check ko sa Facebook o sa uban ng mga higala nato, tinuod, taga DYRF mo ini-confirmar na matay si Choi Turalba alas 5 ganyan ang kadlawon. Unya, daghan na mga pasubo diya sa Facebook ni Choi Turalba. Lisod para nako ang pag-asoy ninyo sa among panaghigala ay ni Choi tungod lagi sa ending na dili maayo. Although one way ang paglikay, ako rin naglikay niya, pero siya nagsige gabon og reach out nako. Inana siya ka ang iyang klase sa pakikigala. Tungod ni Choi, nagkumpare mi si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kay ako'y gipakugos ni Choi sa usa siya mga anak ni Choi, batanon makinis mi Chico, ang iyang asawa. Nanganak sila tulo man tay kalaki. Unya, I think ang eldest mo'y iyang gipakugos nako. Kumpare mi ni wa patoy klaro mabalik bas Malacañang kanhi Senador Ferdinand Marcos Jr. Kumpare mi ni kanhi Mandawi City Mayor Luigi Quisumbing. Kumpare mi Ramon Dakay ang tag-iya sa Lion Tiger Katol kay suod magkaya silang Choi. Kumare gud mi ni Yvette Gutchanoy, ang anak ni Anthony Gasgo sa University of Cebu. Uguban pa nga mga inilang nga mga negosyante dinis sa Cebu. Yang iulog-ulugan pa min Choi nga mga batanon akong gihimong mga maninoy o maninay aning akong bata aron ugwa nako dura pa makaatiman sa mga bata. Ug tuon nawa na si Choi Turalba. Pero daghan kay siya kabilin nga rin namong iyang mga higala, I'm sure sa ni Michiko o sa iyang mga anak o sa iyang mga minahal sa kinabuhi. Duha ka traits ni Choi Turalba ang di gyud nako makalimtan. Una ang iyang loyalty ug ikaduha ang iyang pagkamaayong higala. Unahon nato ang iyang loyalty. Dihang gipalaya sa mga Marcos sa Malacañang atong 1986. Daghan kay mga loyalista di bali. Dito na sila sa bagong administrasyon, nangita sila og bag-o nga mga grupo kay wa namang mga Marcos, pero si Choi Turalba nagpabilin. Ipagsungugon ta na mo Choi, ikaw na may loyalistang Marcos din Subo Choi. San tila bay, babalik ramis Malacañang. Mo yang isulti. Kanunay isulti na mo, pero wa gid siya kaikya sa daghang mga bugal-bugal samtang ka Choi. Sa magipakaos mga Marcos nimo, ano wa man jud ka mo bali. Ay san tila bay. Pati babaw ra gid na hustisya ba kay para niya inhustisya gito nga gipalaya sa mga Marcos sa Malacañang. So bisan sa managlahi namong opinion kay kahibaw man siya nga aktivista ko, kahibaw siya nga usa ko labing kusganong ni protesta wato sa diktadurang Marcos sa ako pang pagka-estudyante, so ako pa wa pa kumahimong sakop sa media, pero wa niya sa para niya migo man dabay kung sa may labot sa atong political beliefs o sa atong mga kausa na gisuportahan. Basta migo ta. Moto yung istorya.
loyal gyud kay siya sa mga Marcos. Pagdaga ni Bongbong pagka senador, kanso daga Bongbong pagka senador 2010 ba? Usa siya sa aktibo kay nga kampanya. Bisag di ganahan iyaming awhagon interviewhan yung Bongbong bay. Nindot kayo, nindot kay mga programa, nindot kay mga plataforma. So si Choi almost single-handedly duol sa mga sakop sa media din Subo, interviewon si Bongbong, interviewon si Aimee ug ang mga Marcos di ato mga higayon nga wa ba gid kay makuha nila ba kana bang dili sila relevant politically, wa jud expect na makabalik ni sila sa Malacañang. Pero Choi Turalba wa jud mawad ipaglaom sa mga Marcos. In fact ako naman na istorya dinhi diyang nagkapuliki na mo pangita og resource person o induction officer sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Cebu chapter, siya mo ini tabang na mo. Iyang gi bisag wa buto schedule si Bongbong Marcos pag ani Subo siya. Ari diri mangita ko og gawa sa KBP, mangita kog laing organisasyon nga himuon ka speaker para nga daghan kang mahimo dinhi Subo inig duaw nimo. Doon man di ka balibad ang mga Marcos niya. Ya ako nahibaw andun na importante kay kanang mga importante mga problema, panagsungi sa politika, diri sa Visayas, Mindanao, si Choi Turalba gina ang troubleshooter sa mga Marcos. Masugbo man, mabuhol man, ma-Leyte man, ma-Mindanao man, si Choi Turalba gina ilang ipada. Salig guys sila ni Choi Turalba. Mausan na nakitaan sa mga Marcos ang iyang loyalty o ang iyang pag-unong nila. Finally, diyang nidaog na si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Wa na may mag-istoryahan ni Choi. Long before the elections, wa na ko mag-istorya niya. Pero di na apil sa ito istorya karong hapuna. Kaya pananglaktod ko, sa wa pa di ay mahuman, sa wa pa ang resulta sa eleksyon. Di ba ang kampanya, ang eleksyon Mayo? So pag Holy Week last year, sa among pagbisita iglesia, daghan na kay itong mga campaign materials. Bisan sa duol sa simbahan na ay mga campaign materials. Marcos, Leni, Isko, Pacquiao, bantang mga nanagad sa pagka-presidente sa niyaging eleksyon. Nagbisita iglesia may init man kaayo na nakay may usakyanan. Uyog ko may sa pamilya nga doon na ba yung mga bata. Unya, sa among pagbisita o mga simbahan, nakaistorya may mahitungod sa amo mga bowlers ba. Kay kada usa na mo nay bowler ni Leni, nay bowler ni De Lima, nay bowler sa uban pang mga nanagan maupod kay eleksyon. So nangutan na to ang usa ka actually kaluhan ni sila. Kakita na mo ini lang duha, di lang ko isgutan nila mga ngan. Nangutan na ang usa ka kaluha para unsa man kuno ta among bowler. So explikaran sila sa ilang mama nga no, because there is a campaign and we are campaigning for Leni. Kay para na mo, kung labi sayon, si Leni mo'y labing maayo nga leader sa Pilipinas. Suportahan ginato, ipangaliya ginato. We will pray for Leni's win, Leni's victory. These elections, mo isulti sa mama. So nangutan na itong laing kaluha, who are the other candidates? So among giingnan, there are lots of other candidates, about 10 of them. Pero ang labing seryoso yung kontra ni Leni kana si BBM, kana si Marcos. Di kita musugot, daog na Marcos kay sus. Mudaog na Marcos, mabalik ang diktadura din sa Pilipinas. Mabalik ka din si Marcos, mabalik ang grabe kayong pangurakot din sa atong nasod. So amog yung gi-explica, di ko sila kabutar, pero among gi-explikaran nganong dili gyud angay nga mudaog si Marcos. Sus, pagka humana sa among may kahit tila rin pagka-explicar, ako i-explicar si Iris, ilang mama na explicar nila, sus, niingon na mga bata, I hate BBM, I hate BBM, I won't vote for BBM. If I can vote, I won't vote for him. Nagsina sila sulti, anak. Pagka humana na mo bisita iglesia, sus, paniud to naman. Dali-dali mo yung, primero nang, mahapit na natin mag-fast food ba, aron nga, kining, in fact, nihapit gid me, nag-order na gid me, sus ang among higala, ang inahas mga bata naka-chamba man o tawag sa tag-iya sa usa sa mga restaurants nga ilang paborito nga dool ra kay sa simbahan nga among katapos ang giduaw naa may bakante nga lamisa ma-accommodate nami, so nakapalit nami og
kining manok gud gikan sa usa ka fast food chain, pero naa may restaurant. So nya mas duol pa. So gikuha na mo among order kay na human naman ang gihatag na among order, diretso na mi ngadto sa restaurant. Sus pag ato sa restaurant, among manaabtan dito sa Choy Turalba. Naman siya iyang kaugalog misa. Unya ang among bowler, duha akong bowler, usa kang Lenny, usa kang Dilima. Si Iris, I think, Dilima ra iya or last siya Lenny. Ang uban, tagsa ra gid mi ang duha. Labing daghan ang among bowlers. So si Choy Turalba mo yung kag 5 na po ka bowlers, nga pulos BBM. Ang iyang. Doon na siya gamay nga sarap, pero kasagaran, Bongbong Marcos yun ang iyang bowler. So sa mga matas kaluha, ang mga bata, nisiga na nga. Pag kita nag-isgot, we hate BBM, ni hate BBM. Unya, kinahanglan among tagdon si Choy. Kay may gumaming Choy. May gaman sa, in fact, parintinis Choy o ang mamas mga bata. So, kuan yun ka na bang, nagtinagdanay ba? Yung kinis Choy, di man ni mo istorya lang o kuan. Kanang hapsay-hapsay, lingkod, bitaw na sa mong lamisas Choy. While nagpaabot mi sa mong order, kasi nagpaabot sa siya siyang order, nagpaabot sa siya siyang mga bisita, kaya doon na siya mga guests na gidasa dito sa restaurant, na siya lamisa nga iya, pero dito siya sa among lamisa. Sus, ang mga kaluhan nagtanaw na mo sa ilang mama nga, ano nagstorya mo aning BBM? Ingon mo, makadaot ni siya sa nasod. Niya, parti pa ninyong katawa-katawa, parti pa ninyong kumidya-kumidya. Nagsipa mong smile. O sa man, so ilang yun mingi. Kaya namang, di na makamauhaw ni mga kaluha. What is happening? What is happening? Why are we talking to him? Why are we talking to BBM? I'm sure si Choy nakabatian to, pero iya lang ignore asulti sa mga bata. So finally, niabot na ang among order. Ni barong na si Choy, kaya niabot na sa iyang mga guests. Gisukmata na ginoon sa mga kaluha. You said BBM is not good for the country. Why are you talking to a BBM supporter? Hindi sila pangasaba na mo. So ilan ang papa man explicar? Because he is a friend. In fact, he is a relative. And we have to talk to him. We have to be nice to him. Even though we're supporting different candidates. So iyang i-explain naman. Imo na i-separate ang friendship o ang politics. Pero di gyud makasabot ang mga bata. Di gyud sila ka-reconcile sa ilang inosente ba nga panguna-huna. Ganina suko kay mo BBM. Karon may na kay mo tagad og taga BBM. Para ito mga bata kalisod. Sabton ining duplicities, mga dagko, mga plastic-plastics, mga dagko sa mga dagkong tao. Mao to ang di na ko makalimtan nga kasinatian sa kampanya. Pero wa may magka-istorya ni Choy, mahitungod sa ubang mga butang, ustalami sa iyang kampanya, sa iyang mga bata, ni Michiko o uban pa. Pero wa may magdugay og istorya. Nahuman, resulta na sa eleksyon, idaog si Marcos, pildi si Lenny. Ako nahibawan, si Choy Turalba tungod sa kadako niya og papel sa kampanya, parang Marcos din sa Subo, Visayas ug sa Mindanao, gi-offeran siya og daghan kay mga pwesto. Murag ako na ibang gipapili as Choy Turalba kung sa pwesto nga iyang ganahan. Sa credit atong Choy Turalba, dito siya hakog og pwesto. Kana bang ang iya nisuporta ko ninyo isip higala na ko subungong ako siyang nisuportahan, pero di ko mangayog pabor. Mo to iya. So ako nahibawan, itudlo ta siya og dako kayong pwesto sa gobyerno din ni Subo, nga dako kay sweldo. So gipangayuan na siya nga kuan imong documents para nga isubmit na sa presidential management staff. Pero paborito gyud linya atong Choy Turalba. Gipaagi lang niya pasiaw, pero wa gyud makalalis ba niya sa katinuod siya sulti. Ingos Choy Turalba, kanang uban bay mahadlok na magpabantang kay doon na sila skeleton sa ilang closet. Ako mas mahadlok pa ko magpabantang bay kay doon ako'y mausoleum sa daghan kay mga sekreto. Kaya kinis Choy Turalba siya pang kapagtanon mabulukon magkaya ni kinabuhi. Si Choy Turalba siya gagmay pa kay ako mga bata bay. Unya itudlo kong pwesto, daghan man kay mo init, inigtudlo na kong pwesto. O tingkayon tong akong kagahapon, mauaw yung tawag apil ang akong mga bata. So may digid siya magpatudlo. Bisan unsa pagkadako sa sweldo, bisan unsa pagkahiyahay sa trabaho, bisan unsa pagkadagko kaburot sa mga benepisyo. Wa gid siya magpatudlo. In fact, hangtod pagkamatay ang taon niya, wa gid matudlo si Choy. O bisan unsang pwesto sa gobyerno. Para niya doon siya mausoleum
sa mga sekreto nga kuyaw mauting kay kung itudlo siya og pwesto sa gobyerno. Human adto kadto na nahibawan ako nga doon na siya sakit. Unya, but all this time, sige yung sa Iris na ko, tao is Choy. Talk to him. He is sick. You should talk to him. I don't know. Garbo, pangluod, doon sa rason. Nagsige lang kong yango. Maybe one day, I will call him. Hangtod, namatay na si Choy Toralba. Nawa ko makatawag niya. O, I think usa na sa mga realizations man nato nga life is fleeting. So sa imong mabuhat karon, pag-repair sa inyong mga relationships, imo sometimes doon na pa'y panahon. Di na may magkasulti pag-usap ni Choy Toralba. Kung ako pa siyang gitawagan, maybe magkasulti, may magkauli ang among maayong kabubuton. Maybe ako'y nasayo ano nga wa ko tubag sa iyang mga tawag, pero si Choy Toralba wa gid magkuwang sa tanan niyang mga imperfections. Wa gid kay masulti ni Choy Toralba as a friend. Is higala tinuuray yun ang iyang pagkikigala nimo. Kung sa pag-iya makuha na ko, wala ko sa ABS-CBN, di na ko ka-interview sa iyang mga higala, di na ko katabang sa iyang usually isang pit na ko, iduol na ko sa diha pa ko sa ABS-CBN. Wala ko'y klarong medium, pila naman naman nanaw ining atong platforms. So, wa siya mahunong sa pagtawag na ko. In fact, kung nausab pa ang Dagas Kapalaran, managsilingan taming Choy Toralba diri sa among Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon. Kay kausa, gidani ang mga bata, kiat man kayo niya tulo ka bata, uban ni Michiko, iyang gidadiri sa bahay. Ingon siya, bay, tutulir ko, bay, hay man ni bay ni Kuan, nasige nganlan ngan, kay baligya ko na iyang bahay, unya, tisado ko, bay, mutanaw siyang bahay. Maabot man akong presyo. Yung kudol do kay Choy. Kuyog ka, tuyugan ti ka. So, si Iris ug si Michiko, ang mga bata, there is bahay, kami nangadtumi sa among silingan, na gusto niya paliton. Yan, mo itong pagkahuman sa Udet. Pagka naguba to sa Udet ang bahay. So, yan to niya, siya ninduta aning view ba? Walang pulos man ko ang bildo, ang mga bungbong pulos bildo. Tangbo niya, kita niya Danau, kita niya Liluan, kita niya ang kabukiran sa Konsolasyon, kita niya kabukiran. Mas nindot pang view dari sa amo. So, ninduta ni bay. Pag iya mang, so ito ang Choy o mga bay, iya bang giuyog-uyog ang bitana, siya di man pulido pagkatrabaho bay. Sige lang, ako lang istoryahon na tag-iya, kung sa'y dagan, kasapta na iba mispresyo. Matinuod ganyan, may migo na, stilingan na tabay. Si Choy. So, hantod, pila ka adlaw na nawag siya, bay, dili ko mo dayon, bay, hindi ko ganahan sa bay, mura og maigo naglaing bagyo, mura og kayo maguba na gina, among bay. Dugay na kanibaya nga for sale, karong bag-o na, palit na og lain nga tagiya. Dili si Choy Toralba. Akong nahibawan mo na siya sa Guadalupe, Cebu City. Eventually, nakahukom sa pagpuyo uban sa iyang bag-ong pamilya. Dili na bag-o, batan-ong pamilya, uban ni Michiko, o siya tutok ka mga bata. So, ang ikaduha na mithi, ang nakabilin ni Choy Toralba, importante kayo, yung pagkatinuod yun nga higala. Mahigid kayo siya nga higala. Manluod siya sa iyong mga higala, pero magkakita din siyang kahigayunan sa pakig-uli. I think katong iyang pagsigi o panawag nako, bisan kon nagkasungi nami, iya tong paagi unta sa pag-repair sa among relationship. Wa siya muhunong sa pagtawag, bisan wa na kumutubag. Mao to ang atong sugilanon karong hapuna nga naguluhan og Choy. Salamat sa inyong pakig-uban namo.
ning uwanon nga kahaponon nagniob lami diri sa among nahimutangan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Uban ni CB o ni Dr. Iris kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpatalinghog sa panahom dayong kilong-kilo.